Gumikan sa kainit nga nasinati karon, usahay makadesisyon ta nga mag-staycation o baka mobiyahe aron magpalayo ug mag-relax. Tungod niana, ani ay helpful tips nga makatabang alang sa mas luwas ug mas relaxing nga getaway. Number 1. Do not publicly announce that you are leaving your house. Kung mahimo, ayaw ipaibaw ni bisan kinsa gawas sa pamilya ang imong plano nga pagbiyahe kay posibleng mahimo kining hinungdan sa mga kawat, ransak, tulis ug uban pa. Number 2. Do your research. Pag-research daan sa lugar na inyong adtuan kung luwas ba kini, unsa ang tema ug kung mahimo, magbaton daan og emergency number sa lugar nga bakasyonan. Number 3. Keep family members updated. Mas maayo nga kanunay kang mopaibaw sa mga membro sa pamilya kung asa ka aron dili sila mabalaka. Kung dunay kopya sa itinerary, mas maayo kung hatagan sab sila lakip na ang mga suod nimong higala. Number 4. Be careful in using public Wi-Fi. Timan-i nga kung mogamit kag public Wi-Fi, adunay posibilidad nga ma-hack ang imong account ug ma-access sa hackers ang imong credit card o bank details. Kung mahimo, pag-setup daan og virtual private network o VPN aron safe ang pag-connect nimo sa libreng internet. Number 5. Safeguard your hotel room. Siguro nga nakalock kanunay ang imong kwarto ug ayaw pagdawat o bisita nga wala ka makaila. Mahimo sab kang magbutang og do not disturb sign sa pultahan aron makaingon ang mga tao nga naara ka sa sulod. Ug lastly, number 6. Always check your surroundings. Bantayi kanunay ang imong mga valuable items ug ayaw pataka og bilin nini sa bisan asa. Ang pagbiyahe maghatag kay gayunan nga makita tag bag-ong higala apan ayaw dayon pagsali. Always trust your instinct. Kining mga helpful tips hatod kaninyo sa Cebu City Public Information Office. Kini si Kuya Alex, kanunay nagpahinumdom nga the safe way is always the best way.